Gilusad sa parking area sa usa ka mall sa Ikulan, Davao City ang kadiwa ng Pangulo Fair dungan sa gihimong Labor Day Job Fair sa Department of Labor and Employment Condole 11 adlong Biyernes, Mayo 1 ning tuiga. Mapalit dinhi ang preskong mga gulay ug prutas ingon man mga locally produced goods gikan sa mga livelihood associations ug enterprises sa syudad. Dunay napulo ka stalls ang nag-display sa ilahang mga produkto nga mapalit sa barato nga presyo. Niapil sa fair ang mag-uuma nga si Alejandro Balyoga nga taga Barangay Buda, Marilog District, Davao City. Og negosyanteng si Fredalin Sangalang, mga gulay ang baligya ni Balyoga, samtang processed products ang kang Sangalang. Sa tabang kay kang farmers, makibalo mamaligya siyang gulay, siyang abot, dili na kay kani, nato kay area de sa DPC, dito kung main maligya sa gulay. Okay ra kay makatabang sa amuha para sa mga gagmay good na mga paan, mga farmers ana. Kung naay mga event, ana. I-rolling rasab nila ang ilang ma-income sa kadiwa ng Pangulo Fair. Kanang amo ang kuan na pud mga product para madugangan among mga baligya. Palit o bini sa staff kami nga membro sa kadiwa. Pero sa kabul naging pa. Sumala sa Dole 11, sila ang musweldo sa mga misalmot sa kadiwa ng Pangulo Fair. Participation ng Dole, siya yung nagbabayad. Halimbawa, pag ikaw ang sailor, nagbibinta ka ng gulay, yung 1 day of sale mo is paid by Dole. Pero yung mga gulay na sa'yo, sa yun may capital ka or perhaps it can be also a grant coming from DTI or DA. Ang sa amin lang, kami ang magsusweldo sa araw niya nagtitinda siya. Napulo ang work engagement sa Dole 11 sa mga seller na niapil sa kadiwa ng Pangulo. Ang sa amin, yung preparation mo, pag-prepare mo sa pagdala mo ng mga gulay, pagpunta dito, pag-alis, parang yun ang engagement. So we will pay the seller or yung kadiwa as to the work engagement on the particular arrangement of work. Tingwa niini nga masuportahan ang mga mag-uuma, producer ug mga negosyante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.